usap kita sa atong programa nga alang sa pagpahibalo sa gobyerno sa Dios nga magsugod sa atong nasod nga Pilipinas. Una gyud sa tanan anhi magsugod sa dakbayan sa dapitan Israel City. Kay matud sa kasulatan ang kamatuoran mauman ang maghatag kanatog kagawasan mao nga akong itug-an kaninyo ang tinuod aning gobyerno sa Dios kung asa sa Pilipinas kani magsugod. Bahala na kon dili ka mo mutuo ani kay ang akong buhat mao ra man ang pagpahibalo sa tanan ng mga Pilipino. Kay ang Pilipinas man mao'y gihatagan aning gasaha sa Dios. Mao nga kung dili ka mo mutuo, wala akoy mahimo. Ang importante nga akong gipahibalo kaninyo, sumala sa sugo sa Dios dinhi kanako. Mayong buntag sa tanan nato nga mga suking tigpaminaw sa atong programa dinhi sa kahanginan. O gingon man sa programa nato, awa dinhi sa Facebook. Kay live man ang atong programa sa Facebook kay aron nga makita kita sa tibuok nga kalibutan. Makapahibalo kita sa tibuok nga kalibutan pinaagi sa Facebook. Kay dili pa man nato makaya ang telebisyon kay mahal man ang telebisyon. Sa akong buhat karon dasugod pa lang ako ani. Kay gidawat nako kaning suguha sa Ginoo sugod man ni adtong 2019 didto nako kini dawata. Mao nga dasugod pa lang ako apan ang sukod sa Dios ani duha ra ka pito ka tuig. Duha ka semana sa Dios ang akong mulaton gikan sa 2019. Kay kaning kalibutan musugot kamog sa dili. Kung nakasabot lang unta ang tanang mga pastor ani, ang tanang mga pari ani sa Christianity, ang kalibutan duha lang kapito. Ang unang pito ani mao ang creation of the world. Mao ang pagbuhat sa kalibutan. Unay unang pito. Kay ang kalibutan gibuhat kani sa pito o sa unom kaadlaw. Sa ikaunom kaadlaw gibuhat sa Dios ang tao ug nipahulay sa ikapito kaadlaw. Mao nga kanang ikapito kaadlaw mao kana ang gitawag nato nga usa ka semana. Mao kanay gitawag na semana. Gikan atong pagpahulay sa Dios. Sinto awa 819 sa ika 819 katuig sa ika 7,000 katuig dito nakasala si Adan ug si Eva. Mao nga duna na po'y laing pito nga gihulat ang Dios nga aron sa katapusan sa ikapito kalibo katuig kanatong tao nga alang sa Dios ikapito kaadlaw si Kristo magumol pag-usab sa tao, magumol siya pag-usab pinaagi sa magumol siya pag-usab gikan ining mga tao nga makasasala sa kalibutan. Mao nga naghulat si Kristo o unong kalibo katuig gikan sa pagkasala ni Adan o kanang ikaunom kalibo katuig niagi na kana tungod kay niya naman ta sa ikapito kalibo katuig nga ang Kristo karon magumol gikan aning mga tao nga makasasala sa kalibutan. Iyang gamon ang tao
nga wala nay sala. Kuan yag sala ang mga tao kay inighuman aning 7,000 ka tuig. Inighuman aning 1,000 ka tuig ni Kristo, doon na naman dayoy another 7,000 ka tuig dinhi sa kalibutan nga ang mga tao wa nay kamatayon. Wa nay sala ang mga tao. Mao na dayon ay gitawag nga everlasting life. Pero kanang mga tao nga binhi diha anang dapita sa 3,000 kalibo ka tuig, sa 3,000 no, sa 3,000 kay unang 7 mao man tong pagbuhat sa kalibutan. Ikaduhang 7 gikan sa pagkasala sa ni Adan ug hangtod aning panahuna, mao nay ikaduhang 7 karon. Human aning ikaduhang 7 dunay another nga 3,000 kaadlaw sa tupa 7,000 ka tuig. Nga dito niya nang dapita sa kalibutan, wala nay sala ang mga tao sa kalibutan. Wala nay makasasala ang kalibutan. Kay niining 1,000 ka tuig ni Kristo nga paghari sa kalibutan, ang purpose ani, ang dakong tuyo ani, aron siya makagama ug mga tao nga dili na makasasala gikan niining mga tao karon sa kalibutan nga makasasala. Kaning mga tao sa kalibutan karon nga naglimin sa kadautan, naglimin sa sala, gikan ani aning kaliwatana sa kalibutan ang Diyos mag-umol o bagong katawhan nga mailalom sa iyang kagamhanan. Sa ito pa, mawala na ito'y sala kay ilalom naman sa iyang kagamhanan. Muna dahil yun ay gitawag nga gobyerno ni Kristo, gobyerno sa Diyos. Daghan ang naninguha ani, magbantay ka mo kay daghan ang naninguha, pero ilang giubanan sa binilya ko nga pamaagi. Daghang gasinggit aning divine government. Apan pag magbantay lang kita kay dili tanan gasinggit ani pinadala sa Dios. Dunay gasinggit nga interest. Interest lang sa tawhanon. Munay atong bantayan. Mao nga kining pagharian ni Kristo karon. Ang tuyo ani sa Ginoo aron nga makaumor siya og mga tao gikan aning makasasala nga mga tao sa kalibutan. Munang kadtong mo intra ani maumor siya, mahimo siyang bag-o nga tao pinaagi sa pagtuman sa kabalauran, tulumanon og mga sugo. Munay himpitong gyud karon sa tao. Kay kanaman maoy tinuod nga kagamhanan sa Dios dinhi sa yuta nga iyang gipalusad pinaagi ni Moises. Didto gasugod na ni Moises. Mao nga mayong buntag diay o mayong utto sa tanan nato nga tigpaminaw dinhi sa Facebook. Kay daghan man ang listeners nato diha sa atong igsuon sa Antiki kay Arturo Amaba, maayong bun may mudto kaninyong tanan o sa imong pamilya, sa imong mga igsuon, sa tanan imong nga mga kaparintihan, maayong udto diha kaninyong tanan. O ga hinaot nga kaning atong pagtuo dili mulubad. Kay daghan ang gatuo nga maulahi. Daghan ang gatuo nga galubad-lubad. Mao nga kana ganing pagtuo nga mulubad sa tupa
adili na tinuod niya nga pagtuo. Muna'y kamatayon sa espiritu. Kay ang Diyos may ka-istorya na ko nga kaning espiritu mamatay. Ini kamatay sa espiritu, ang iyang lawas magdaot dinhi sa kalibutan. Matod pa sa Diyos, ini kamatay sa iyang espiritu, ang iyang lawas di ibabaw sa kalibutan magdaot. Pagtan-aw nako sa bilangguan sa espiritu o pagtan-aw nako sa ibabaw sa kalibutan, nakita nako nga kaning mga tao galakaw sa ibabaw sa kalibutan samtang ang ilang espiritu tuwa sa bilangguan nag-agulo sa kasakit. Unsa man ang kamatayon sa espiritu? Kanang kamatayon sa espiritu mao ang pagtuo nato sa Diyos. Kay kaning Diyos manggod, dunay person, dunay yung lawas ang Diyos, masama ka nato og lawas. Ay mo pagtuo nga kanang Diyos walay lawas, dili makita, dili mahika, ay mo pagtuo na. Kay kanang Diyos dunay physical nga lawas. Kay matod pa diha, siya makiipon ka nato. Kung saan man nato pagkakita nga kanang Diyos nagigipon na nato, kung siya dili makita, dili mahikap. Dira po upan, Dribik. Maunga dunay lawas ang Diyos. Mayong udto di ay diha sa Maryland kay Cardinal Ambrosio Rizzani o doon na patay igsoon diha sa Amerika karon nga tigpaminaw usab nato si Ryan Calianti. Ryan Calianti mayong gabi din ha karon, no? Mayong gabi ninyo din ha kay gabi man karon diha sa Amerika. Muna atong mga igsuon nga mga Pilipino nga nanimati sa atong programa. Kay usa-usab kani nga magtutuo sa Divine Government of the Philippines. Divine Government of God. Pero magbantay ka mo kay dili tanan gasinggit ani pinadala sa langit. Kay labi na kung kwarta na dayon ni Marcos ng atong istoryahan. Kaning kwarta sa Ginoo, kaning gobyerno sa Diyos, dunay kwarta sa kalibutan. Dunay bahandi. Na ikaw galingon kaning bahandi. Kun inyo yung tanawon ang bahandi sa Ginoo nga iyang gihatag sa Pilipinas, mao lang kaning deuterium. Mao kani ang kinadak-an nga bahandi sa Diyos nga iyang gihatag sa mga Pilipino. Pero maghulat kita sa gobyerno sa Diyos kay dili man ihatag kun gobyerno pa sa tao. Kun mangutana kamo unsay sukot sa gobyerno sa Diyos ay atong tan-aon sa niadtong panahon ay tuwa na to makita ang karon nga kalihukan. Tuwa na to makita niadtong panahon na. Kun hinumduman nato ang mga ang gobyerno sa Diyos nagsugod kini niadtong ang mga Israelitas nang gawas na sa Ehipto sa tuig 487 ikatulo ka milenyum sa ikaduha nga semana sa Diyos. Munay tun-an unta sa mga pastor, ilasan kay kuha ning mga pastor. Wa ra bay laing namauhan aning Biblia, puro sa teksto. Puro sa asa mabasa, asa mabasa. Puro gading tao na ilang namauhan. Asa mabasa, asa mabasa. Mura sila og gikuhaan og panabot sa Ginoo nga dunay espiritu sa kamatuoran nga ipadala.
gikan sa amahan. Nga maoy magpahinundong ka nato o maoy magtultol ka nato sa tanang mga butang. O siya dili magasulti sa iyang kaugalingon nga pagulutan hinunoa ang iyang gasulti ka nato sumala sa iyang madungog sa amahan. Buti pa sa buti anak. Son, maghisbo ka nila sa son, wala na itasulog. Wala na sulod kay diktasyon man eh. Wala na sulod sa Biblia kay diktasyon. Dili na na mahitabo nga idikta kung inyong mabasa ang litra por litra. Kay ang tuyo sa Diyos ani nga nung gitaguan ka ng kaalama, wala na dibutang sa Bible, wala na di word for word, kay aron matago ang maong kaalam. Aron matago ang maong kaalam gikan sa mga manggialamon nga tao. Muna ituyo ana nga gitago kana sa Dios. Muna wala kana di kana ninyo makita sa Biblia litra por litra. Pareha ba aning gobyerno ni Moises? Kaning gobyerno sa Dios, no? Bon ato ning kanaon. Gihatag kani subot ni Adon Toe 487 dito kanigihatag ani. Ani ni ang panahon na mao kani ang ika 430 katuig na pagkaulipon sa mga Israelitas kanang 487 mao nga dito sila subdin pagkulipon nagtong positibo 57 din sila subdi. Mao kani ang ika 130 nga pangidarong ni Jacob sa iyang pagsulod sa Ehipto nga niini 430 ka tuig sila na ulipon. Unay atong tanahon aron makakita kita sa tinuod nga kamatuoran din sa kalibutan nga maoy mag nga makita nato kanang divine government of God. Karon, kung inyo ning tan-aon, gikan sa paghatag sa Ginoo ani, miabot sila dito sa Sinai sa ikatulo ka bulan sa ilang pagpangula. Mao nga gikan adto 40 ka tuig ang giisip. Gikan sa 430 gikan sa ilang pagpanggawas ni isip ang Diyos o 40 katuig dito sa kamingawan sa Sinai. Nga sa katapusan ani, sila nakagawas dito sa maong Sinai o dito nagihatag ang gobyerno sa Diyos sa ilang yuta na ilang ipuyan na maong katong kanaan. No? O kani ang plano sa Ginoo. Karon, kung ato ning pabalikon sa Pilipinas, ang Pilipinas, gisugdan kita pagulipon ni atong 1565, dinita sugdi, pag-abot ni Miguel Lopez de Legazpi, aning tuiga 1565. Kung imong isipon ang 430 katuig, ani, ang answer ani 1995. Mao kaning tuiga nga totally ang Pilipinas gawas no na sa pagkaulipon aning tuiga 1995. Kay wala naman ang mga Kastila o ang mga Amerikano na mao'y mupulit pagkaulipon pagkulipon nato mga Pilipino subod niadtong tuig 1898. Kay ang Pilipinas na ulipon man ta og 333 ka tuig sa mga Kastila. Natapos ni sa tuig 1898. Sugod aning tuiga. 97 na yung nakatuig nilang na ulipon. Kay niadtong tuig 1992
si Senador Wilberto Tanyada nagbuhat man o usa ka balaod nga papahawaon ang base militar sa Pilipinas. Kadtong US papahawaon sa Pilipinas aning tuiga. Mao nga dunay gitawag adto og anti-bisis o pro-bisis. Gibutuhan kadto sa Senado. Nidaog dayon kadtong papahawaon. Mao nga gitagaan sila 3 years transitional period para kuhaon ang ilang kagamitan. Mao nga sa 1995 ikuha ang ilang kagamitan dito sa Olongapo o gidala nila sa Japan. Mao nga gawas no na ang Pilipinas gikan sa laing nasod sugod aning tuiga 1995. Mao nga maisip ning nagwarinta ka tuig aron ihatag na nato kanang divide government of God sa ato ng kamot. Nakita na ang magdumala din sa yuta. Ang answer ani 2035. Kusa kanang prediction sa mga scientists nga kanang gasoline sa Saudi o sa Middle East mamala aning tuiga. Kay mupuli naman ang divine government of God na magsugod sa 2034. Kahit kaning tuiga, 2033, maumani ang sukod ni Christ. Kaning 2033. Muna'y sukod na dinood. Kahit kung inyo ning tanawon, kanang 2033, mao kani ang ika-490 katulik gikan sa 1543, muna ika-490. Kung imong kuhaon ani ang 2000 ni Christ, ang answer dayon ani 5400 negative 457 BC. Naniini ang mga Israelitas nga gibihag sa Babylonia ni uli na dito sa Jerusalem. Mao kaning tuiga. Mao nga mag-isgot ka gobyerno sa Dios na manay sukod. Katong pagpanggawas nila, pagbalik nila sa Jerusalem, mumantoy pagbalik sa gobyerno sa Dios. Nga puro na mga saserdote ang dito. Wala sila'y mag-uukom, wala sila'y hari. Gikan aning tuiga 457 ni hulat ang Diyos ni Jacob kapituan kasimana na maog ka ng 490 years. Munga 490 mani emong kuhaon ang 457 sa 490 ang answer anit is positive 33 AD mo na kita. 7 years ikan aning 33 diha ang sila na 26 din hinigwa si Kristo sa 2826 AD din siya nigwa sa 26 AD nga pagwa ni Kristo ani inong si Kristo pag hinulsol ka mo kay ang gingharihan sa langit haduol na nga nung haduol naman kay 7 years na lang gikan sa pagwa sa 26 AD. Munang ang sukod ani 33. Pusa, kung imong pabalikon kani kay wa man ni ma himo sa Israel